Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So today, June 9th, around 10 a.m. Super init na. Oh, grabe, abi na konting ulan na, pero wala pa man di ay. Nag-ulan last week, pero balik mag-init. Pero anyways, so today is Friday. For today's video, I decided nga ato sa merkado, padong ko sa merkado para mag-try ko og luto og sisig because gahapon birthday sa akong usa ka kapag-umangkon gyatdan mig liempo sa balay, pero wala na ko na luto. So akong himog sisig. I-try na ko himog sisig today. Okay, see ya. A few moments later. So, ad-aron ang ahos, guys. Oh, diba? Mayon, Diyos ako, assistant mo. Mo chop, oy. So once init na ang kawa, magbutang ta og gamay nga oil. So wala na ako daghana og kuan kay na siya oil ang kaning baboy. Initon sa namo guys kay gikan siya sa rest, no? O buwan na mo tadtara o gagmay kay kapoy namin. Ayos. Aray. Kaya nari lang yung husay mo. Mga away na ba siya. So, inyo lang na siyang i-crispy gamay. Dako dahil. I-crispy dako. Kaya saka ang sisig nga dili crispy.
Agad! Ah! Perfect. So, wait lang ta hangtod siya ma-crispy. No? So, after pila ka minutes, guys, ning crispy na siya, imo na siyang kuwaon or maggisa na ka sa mga lamas. Diba? So, ito sa na siyang pagngon. Then, ibalhin nato sa itong sudlanan. Wow! So, after sa pagbalhin nato sa baboy, nagsugod na sa tag saute sa mga chumanes. Yan, medyo daghan man tag oil sa baboy. Ay, tama mo ha. No? Sayang man. So, ako na siyang gibutangan og egg, guys. Alright. Egg dayon. Yan, luto lang naman. Balik ni Mausod ang baboy.